Sugdan na sa City Health Office ang immunization sa mga bata sa Pampublikong Eskwelahan sa Davao, Sunod Semana, Lunes, Oktubre 7. Kini ang ikumpirma ni Dr. Jolinda Acosta, ang head sa Technical Division sa City Health Office ato sa sinima ng I-Speak sa City Hall kagahapon. Mato ni Dr. Acosta, sa Kapitan Tomas Monteverde Elementary School, Bangoy Elementary School ug Mintal Comprehensive National High School himo ng kick-off. Ang ato ang kick-off will be on Monday, October 7. Kanya ang ato ang school na diin atong Sugdan, ang ato ang school-based immunization kay sa Kapitan Tomas, no? Diya sa may Ponsyano banda. So mag-start ang ato ang kick-off activity sa mga oras 8:30 in the morning. Grade 1, 4 ug 7 na mga pupil ang target matagan og bakuna. Sumala ni Dr. Acosta, booster doses sa measles ug rubella kun MR, tetanus ug diphtheria vaccine ang iturok ngadto sa mga learners sa grade 1 o grade 7. Human papillomavirus vaccine kun HPV ang ihatag ngadto sa mga grade 4 pupil. Kaya importante kaayo nga kani mga bata is just a booster, parang booster kasi mga bata binibigyan natin sa infancy no ng measles and rubella vaccine. And over time, mag-wane man yun yung ating immunity. So parang is a boost, no? Increase na to, i-sustain na to ang immunity level against these diseases. Gipasabot ni Dr. Acosta nga importante ang bakuna ngadto sa mga bata aron maproteksyonan sila batok sa sakit nga TIPDAS, German measles ug sakit nga congenital rubella syndrome, katarak, depekto sa pangdungog ug cardiac kung depekto sa kasing-kasing ang posibleng epekto sa congenital rubella syndrome. Apil na ang developmental delay ug autism. Another is developmental delay sa bata. Pag mataw ka siya, kung magbuhi siya, magkaroon siya ng developmental delay and even autism sa bata pag nagkaroon siya ng congenital rubella syndrome. And what is bad is, kung ang bata merong CRS or kung dili siya mag-develop ng syndrome like CRI or infection, congenital rubella infection, continuous ka rin siya mag-shed ng virus up to 1 year old ang bata and even longer. Pagkatao sa bata, so mag-shed siya ng virus ang mag-cause din siya ng possible secondary infection and even outbreak. Ang HPV alang sa mga grade 4 pupil makatabang og dako aron malikay sila sa cervical cancer. Busa gihangyo sa City Health Office ang mga ginikanan nga tugutan ng ilang mga anak nga mabakunahan kay dili pwedeng hatagan og bakuna ang bata kung walay pagtugot sa ginikanan. Gipasabot sa CHO sa mga ginikanan nga ang pagbakuna alang sa kayuhan sa ilang mga anak. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.